Hapsay og malampuson nga nahuman ang Walk for Justice alang kang kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte gikan sa Magsaysay Park paingon sa Rizal Park ning syudad alas 3 sa hapon kagahapon March 11. Human sa pagbaktas ang mga supporters sa kanhi Presidente naglusad og programa sa Rizal Park nga gipanguluhan ni Randy Usman gikan sa DDS Sara All Movement, Konsehal Danilo de Yanghirang og ni Doc Richard Mata. Gitapos ang aktibidad sa usa ka candle lighting nga nagsimbolo matod pa sa kahayag nga dunay paglaom nga makabalik pa dinhi sa syudad ang kanhi Presidente. Gani wanapugan sa usa ka Duterte supporter nga si Emma Sepulveda, miyembro sa 24/7 Vloggers Association, nga mahimong emosyonal dihang nanawagan nga iundang na ang pagpaantos kang FPRRD sa International Criminal Court kun ICC. Dili matod pa deserve kung angayang makasinati ang kanhi Presidente nga mag-inusara kini sa detention sa facility ug layo kini sa iyang pamilya labi na sa iyang pangidaron karon. Atong paminaon ang supporter ni FPRRD. 1 year na lang wala gyud walay kalambuan ang kaso ni Tatay Digong dito sa Dahig. Luhi kayo ang tatay dito nga nalayo sa iyang pamilya. Basta sakitan gay kung maguna-una nga sayang ida dapat mapahulay na unta siya diri sa Davao.